Lo, na ako'y naibgan ba niya? Dugay na kay kunya sigig panguyab. Nya mo palit unta kog lumay sa imo. Ang requirements nadala nimo? Ay lo, nadala na nakong sudlay nga punog gaspa ug iyang picture. Kulang na. Ang panty asa. Sige, ubua. Aron epektibo atong lumay. Day, panapong lang day. Okay ra ni lo. Bahog yun. Kana. Abi na. He loves me. He loves me not. He loves me. He loves me not. He loves me not na pud. Unsaon man ako ni oy? Patyo na lang kay nako siya. Pero dili man pud nako makaya. Day, naara man day ka diha, day. Nagunsa naman pud ka diha. As usual, day. Nang problema na pud sa laki. Ay sus, isuyop na pud nato na, day. Di na gyud madalag suyop, day. Kay bisag nakasuyop ko, iyang naong ragyapon perminti na ko mauna-hunaan. Nabuang naman siguro ko, day. Pero nako isa ka solusyon para mo balik iyang gugma nimo. Unsa man na, day? Tugan dayon, day. Kay buhaton ako karon dayon. Pero day, need jud kag requirements. Unsa man na, day? Bisan pagpila, kaya na ko ng paliton para lang jud niya. Wa jud kay angay paliton, day. Basta naa lang jud kay panty nga way laba ug sudlay nga naay kaspa. Perfect jud, day. Kay kini akong panty, wa na jud ni laba-laba. Tungod lang jud niya. Unya ang sudlay asa man? Naapog ko'y sudlay, day. Kay kani akong buhok, wa na niligo-ligo, maong napuno nagkaspa. Maayo, day. Kay effective jud ning lumay ron. Ha? Atong lumayon? Maura na solusyon, day, para magustuhan kaniya. Na, bahala na. Basta kay pakaslan lang yung kuniya. Tara na, day. Mato na ta sa balay ni Mang Kanor. Day, okay ra ni diri, day. Day, salig ra jud, day. Kaya akong bana, diri apon ako to gilumay. Effective jud day, no? Kay dusi na magyud kabuk inyong anak. Mo nang unsa pa man imong gihulat. Tara na! Ayo! Mang Kanor! Ayo! Ayo! Kinsa na? Day, isog lagi kay na, day. Normal man na, day. Kinakuratan man na siya. Dayon! Ay sige kong kay nabuntes. Karon, unsay tuyo ninyo? Ay, may buntag, lo. Kanang nami diri ba kay magpatabang ta minimo? Sa lumay na pod? Day, nakabalo lagi siya, day. Lisod pog di ko makabalo. Nga mao man akong trabaho. Ay, gani, day, lo. Kanang, lo. Na ako'y naibgan ba niya? Dugay na kay kunya sigig panguyab. Nya mo palit unta kog lumay sa imo. Ang requirements nadala nimo? Ay, lo. Nadala na nakong sudlay nga punog gaspa ug iyang picture. Kulang na. Ang panty asa. Ay, lo. Nakalimot gugug dala, lo. Pero na ako'y panty dire. Wala pud nila ba? Sige, ubua. Aron epektibo atong lumay. Day, panapong lang, day. Okay ra ni lo. Bahog yun. Kana. Abi na. Daralo, oh. Epektibo gyud. Bahog pulbura. Ay, lo. Pasensya kay lo, ha. Pila na magunikadikada. Wa gyud na ukay. Ayaw ka balaka. Kay pinaagi aning pantiha. Maimo siya. Karon, sugdanan ako ang ritual. Karon, masaksihan ninyo ang paghimo sa lumay, step by step. Mao ni lumayon nun? Di ka magmahayan, eh? Dili man, lo. Pinakagwapo man na siya sa among barangay. Mau ba? Basig na unang kaglumayan, eh. Bati kayo? Sige, Ralo. Sige, pagsugod na. Okay, mau makay gusto nyo mo. Una, ihagbong ang picture. Og ang sunod, sudlay nga punog kaspa. Og ang pinaka main event, panty nga way laba. Og ang ulahing buhaton, kukayon o luwaan. Day, okay ra ni Day. Basig sa iyaha malumay. Day, salig ra, day. Bitirano lagi kay na. Kinahanglan mapainom ni mo niya sulod sa isa ka oras. Kay og dili mawala ang bisa. Day, sa pay gulat nimo, kuha na, day. Og epektibo na, ayaw kalimot og balik. Inigbalik ninyo, ay mo kalimot pagdalagdaghang panty kay akong luluan. Day, bitirano gyud di ay. Tara. Syaro lagi dili pa nimo ipit nga naa ni duga sa kong panty. Tuara siya, oh. Ug dili man ka makuha sa tinarong.
Kuhaon ti ka, pinaagi sa dahas. Ay, lihok! Kisa man ka? Imna ni! Imno ni mo na o ipabuto na ko ni sa imong ulo! Kinsa day ka? Imna! Pagdali! Good! Agata! Karon, sugto na ko nimo. Will you marry me? Yes, I do! Pre, ay patunto, gilumay ka! Daot ang espiritu, bawa! Pre, gilumay ka ng bayana ah! Palpak ang lumay!